Satanan. Amen. Abot sa akong manghod. Maglisod kag dispres ani kay. Kini akong manghod, malita gid siya. Pero langga gid ani. Bisag why you told me? Kasi nabot kid ni. Bisag tuod og dili pa. Sunod ang aking gusto, ang iyag yun. Naangyapong ko sa iyang kiliran. Sakit lang sa ako, kung dili ko makadawat kay. Sabi na yung sa aya, kami nagduha dili magkasinabot. Murag madawat na kung murag dili, labi na karon kung mawala, wala na siya ay hatod na sa iyang katapusang puluyanan. Hindi ko kasabot, inusarap ako din ni naaba kay mga alalay sa ako. Maduyog sa akong kasubanan. Kay kini ako manghod, wala mang good ni siya din sa among anak dako. Kay sa pagkamatay sa among inahan. Kay 3 anyos pa man ko pagkamatay sa akong amahan. Pagkamatay sa akong inahan, niadto rin siya og Manila, dito ni siya, niabot siya og mga 20 years. Manang murag, kami walang sad may magdahom nga naapa siya. Pero, pagbuot siguro sa gawin sa Ginoo, itauli pagit siya din sa mua. Wala ko nagdahom. Umainani ni siya. Sakit lang kayo palandungon nga nganong sa kalinghod pa sa iyang panuigon. Panaw sa kalibutan. Dili na ko masabtan nga akong kaugalingon kung unsaon ako pagdawat. Pero pagbuot man sa Ginoo kaya nga tong kinabuhi hinulaman ra nato. Ang ako lang ihanyo sa kinatibukan nga naminaw karon nga dili unta ta magmahitason. Likaya na to ang mga pulong nga makasakit sa atong isig katawo. Kay dili gid maayo. Kay kini nga akong manghud, daghan gid kay nasuko ilabi na sa iyang mga pag-umangkon. Daghan gid nasuko sa iya kay dili na ko ikaulaw nga siya maldita gid kayo. Ang ako lang may sulti nga sa akong mga sa iyang mga pag-umangkon, ang iyang nakita nila, ang iyang sayop. Ang iyang kayo ngayong nahatag sa iyang mga pag-umangkon o sa mga eksun, wala nila tanawa. Maunang sakitan ni kay ko sa akong kinabuhi karon. Wa ko masayod, tulo na lang ni mabilin. Wa ko masayod, kinsay sunod ani. Kung kabuton sa Ginoo nga ako iyang isunod, dawato na ko ang tanan. Kay dili sa yun nga nata sa kinabuhi ang atong dili masabtan ang atong mga kinaiyahan. Ang kinaiya ang mga sinultihan. Lugos madawat sa atong tagsang at singkasin. Kini nga akong manghod ni panaw tuod ni pero nagbalon ni ako kay mga kahisubok. Wala nga akong murag dili gid na akong madawat. Pero tao lang ko, makasasala gid ko. Basta nga akong manghod, tao lang siya. Makasasala gid siya. Pasailuwa lang ko ninyo mga pagumangkon nga nisulti ko ani. Kaya nga kung manghud ako kay nga pagmahay sa iyong kagwalingon nga nung inana ang iyong dinalan sa iyong mga igsunog pangumangkon. Taura singging, ato siyang pasailuon kay mo panaw na gid siya. Dili na mapugngan. Dili na nato siya makita. Bisag kanusa pa.
daghan kaayong salamat sa Ginoo nga ni anhi mo dinhi ni duyog sa among kasubanan. Daghan kaayong salamat sa inyo ng gabi ng tanan. Ay siya, susara.